Ha? Kau benar kau ini ah. Makanya kung Good. Luto dito daghan. Si mama asa si mama di ka gulo mukaon. Agbata? Ano matulang nito? Ha? Mukubang sa ito damo. Nasa show na. Ay, ano kayo? Ako yung lahian. Ya bro, no. Satu. Lumakay ako puti na yung ano, sabaw. Wala. Kita tani mo coba na. Tuba nga. Ayo. Tuba mo. Uy, pinili to ali ko. Ang lahian na si Mandra. Pero dito ganahan diri ko kay Asom. Coba dito, coba ke tengah. Dahan ba ko ni Lolo Ambo. Wala. Nari sila rin ko lo. Oh. Oh, halang naman ko eh. Wala kayo na pahalangan. phone. Kaya na ganain. Madali na oh. Maayo gid ay nga tubaan ning kinilaw. Kaslum. Ito gud aman kang. Yummer. Basilian, basilian. Aw. Ah, tama na. Belum na tayo. Sing na lagi. Ano ka kinilaw nga po? Ala, ang bata. Ala, paaka na pagano si tatay. Dili Bo, ano, na bo. naay mo dal lambo. Ay, ah. Ah, gadiwal-diwal ang king nilay titing. Coba. Satu ramen siya. Aman? Sakto gyud tamis-tamis. Pagitimplan po nimo nino. Asa man kay? Mukhaon na to, wa makay sudan. Mao sa may sudan na ning bata. Ina bro. Ada manita. Dali na do. Milo. Mana may sambo din di mo pa ni. Sa Malaysia. Halang na. Oh, ihipos na. Patis. Diha lang sa. Dili na ibutang imo ano no, karon namigat mabaw. Lanoy kakatunan dyan yung bata. Ay, kakaon ako din. He's hungry. Hungry? Oy, ayan ni tatay ah. Wala na tong utang niya. Mix ako na. Kaon ni Junjun. Namahaw man siya. Good guy. Fried fish. Oy, kuno tamang huram mo. Na kay mati ma. We're keeping it 100% Filipino. Ha? Gutom na ka? Ang taon is good. Kung may kinilaw o, kaning gitimpla ni Manny. Kay aslong na makain. Oysa.